si Sandra, ginaingon, ang kagwapa sa babay dili lang sa iyang panagway, kundi apil na niini ang pamatasan ug ang ka-honest. Kay honesty is the best policy man. Mo niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Amping sa mo pag-abroad, Sandra. O, ma. Kundi palang unta ta pobre. Di gyud ko musugot nga magjapayuki ka. Di gyud ko musugot, Sandra. Nang, nilarga rin sa Japan si Sandra? O, dong. Wadi man ang hindi mong imong kababata. Wa? Taas ra ba siya pangandoy, dong. Iyagit ko numing hawason sa pobre. Nindot man ang mangandoy tanang, pero di lang po palabian. Kaya na kong natigom. Duha ka tuig ang akong kontrata din sa Japan. Makurat silang tanan inigpalit na ko sa Pinas. Basta, pakuraton ko ang tanan na mong mga silingan ng mga marites. Katong mga silingan na mo nga maayo kay manaway na ko, matud pa nila mag-Japan kuno ko. Og mo sosyal kuno ko kay sa Japan ko mamuring. Mamuring day ha? Huwag ka pae. May talent ko, singer o dancer ko. Ihangad ko ang akong agtang nga ako si Sandra, ang singer-dancer from the Philippines nga musikat dinhi sa Japan. Nong, kano sa man nung tumulis Sandra nang uy? Ay, sunod tuig pa yung taon ni ka. Ay, Wadi mo mag-video call? wanang, kamo ah. Awa, pod kay di man makamaong mo gamit og Uy, cellphone. pagkat-on nang, uy, pagkat-on yun kay, hala, namong ba to si Sandra, nga magdato gina siya. Taas ra kay siya pangandoy bayot. Uy, bahalag taas ay at least. Matuman yang ang ipangandoy, nga di siya may atakan sa mga tao. Di ba? Ang saya-saya kun, wakay, yatakan nga tao, unya, muminto ang imong kinabuhi, no? Maogyot bayot. This is it. Murag pag-uhay lang ko nga naabot sa Japan. Karon, muulit na ko sa Pinas. Akong gituyo nga gipaunan ako pa ship ang akong mga bagahe, nga mga pasalubong. Aron igabot ako sa Pinas, magpamanila pa ko og pila ka buwan. Unya magpausap ko sa kundakway. Makikita ko sa kinakusgan nga doktor sa Manila nga mao'y muusab sa akong kitsura. May kwarta na gud ko. Daghang kwarta. Kining tanan tungod sa kong fafa nga si Yorihiko nga dato kaayo nga hapon. Excuse me? Unsay ato, miss? Wa makailan ako si Dexter. Naaron sa iyang bahay si Manang Betty? Oo, nara. Nakitaan to na ko nga naglingkod sa ilang terrace sa second floor. Sa man, kaliwat mo ni ng BT, miss. Dato na kay sila ron, dako na kay sila bay. Mao ba? Hmm. Unya naa sa iyang anak na si Sandra. Murag wa pa man mauli, miss.
Ambot lang, mauli pa ba ka itong bayana? Gimingaw na kay ganito niya eh. Oh, mo ba? Uyab mo ni Sandra? Ay, kababata mi. O niya, nilarga nun siya Japan nga, wa ko makapanguyab niya eh. Pero inag-abot ato niya, inigpauli niya. Ako din sa panguyaban eh. Di kita ko mailhan nga ako sa Sandra. Kaya sa si Dexter, wa man makailan ako. Paamin ako, ma. Kinsa ka man, Inday? Ma, ako si Sandra. Magimingaw na kay ko ni mo, ma Betty. Sandra? Ikaw ni Day? Yes, ma. Asa mang imong dagway in taon? Maayo lang ang doktor nga akong giduol, ma Betty. Look at me. Taas ka nag-ilong. Yes. O, mi taas-taas na gamay ang imong suwang. Wa naman kumakailan ni mo na. Dayon ni ka, kay doon ay magpamanicure o pedicure ni mo. Wala no, ni mahal ba kong TF karon sa akong home service ng biti. Ay, Pila mao imo ba? home service? Kamo tag TL da ng massage kay 1,500. No. Kamahala pod bayot. Oo naman ang gini akong TF na biti. Nindot po kong nga gamit, no? Israelize gid na sa tanan. Unya, mga bago kong mga colors nga magmanicure. Kamahal, oy. Uy, mahal, uy. Okay naman kung dili mo muda yun kay nabiti. Bahala na lang. Uy, imo siya pa kumangko ng? Ha? Astilan. Ako ng anak ni ka, oy. Doon na ba di kaigsuon si Sandra? Bugtong siyang anak. Og ako ni Nika, si Sandra. O siya? Yes, ako. Hala, no? Ikaw ni Sandra? Ay, kagwapa na ganun mo tayo. Ay, ang gwapa ni mo, girl. Ay, pero ang imong body, mura Japon. True ni? Ikaw ni Sandra? Para imo ning perfume. Ha? Imo ning perfume. Hindi makaani. Sa Ani ka? imong secret admirer. Tarong good ba yun to? Secret admirer. Diba palagi na, uy? Di ko mo dawat ini kung di ko mahibaw kung kinsa naghatag ini. Ha? Chang Kinsa chang. Ha? Kinsa naghatag? May fanfare. Chang chang. Si Sandra. Ha? Niya si Sandra? Palagi. Uy, kanusa lang siya naabot? Last week pa kuno. Mo ba? Naroon siya sa ila? Nga. Gimiyo ka niya sa. O ba yun to eh? Nako. Huwag kaming ngawa. Ay, nagti-ti di. Si Titi ko tawon. Ay, kay bawa nagig ka na ako nga di ko ganahan og bayot ha. Og si Sandra lang ang niya sa kong kasing-kasing. Uy. Usa adto na ko siya. Adto na ko sa ila bayot. Ha? Day Sandra, di si Dexter, day. Uy, tinuod gid nga nauli na si Sandra nang biti. Ay, dong Dexter, oy. Oy, na si Sandra, ay. Kadiyot kay biyaan taon na mo. Hello, Dex. Oh, Hi, Dexter. uy, Sandra? Ikaw ni? Oh, ako. Kagwapa na guni mo. Makagwapa gid ning mag-Japan sa. Mudakom sa natong atay ni mo. Dakuan na sa akong atay si Kigdaig ni mo, uy. Hoy, kumusta na ka? Kadiyot lang ha. Kadiyot Ano di lang. ay?
Bida, no? Ikaw man itong nangutanan ako sa... Gato bang nangutanan ako nga naaba si ng biti? Ikaw to, no? Oh, ako to. Pero man ka makailan ako. Kinsa mo sa'yo makailan ni mo dayon nga perti naman ni mong gwapahagod, Sandra. Abi ni mo, mauwaw na mahinuong ko ni mo. Madia, uy. Ang Sandra nga kani adto maulang gihapon karon, Dex. Ang Sandra nga sa hilom na higugman ni mo, Dexter. Sandra, Mao na, Dex. I love you. Sa una ra gyud. Dugay na kay kong na in love ni mo. Sandra, gilips to lips mo ko ni mo. Dali na. Manota sa akong kwarto. Ha? Dali tayo, Dex. Happy kay ko diyang nagdugmi ni Dexter gabi. Oh, Dexter. Grabe ang iyang pagromansa na ko gabi. Malikot na ko. Manuroy mi karon ni Dex. Oh. Lo, ngano din ni? Shucks, nahimi akong ilong. Libaw pa ingon sa laksay ng akong suwang. Oh my God! Ma! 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 Matabangi ko diri, ma! Ngano ni akong naong, ma! Akong naong, ma! Nabaog akong ilong! Naong! Ay, ganang baklay na unsa na. Ala, ang imong naw. Ay, nangahiwi man in taon na. Dili gyud ay maayo nga kung unsa imong hitsura nga gihatag sa Ginoo angay nimong usbon. Napalabian man kog romansa ni Dexter. Uy, ang resulta no nahiwi akong ilong, nabaw pa gyud ang akong suwang. Rito kada pa more. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Sandra, dinhining tulmanon. What's the style? Rito kada style. Kini mao sungilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.